Mukapin sa 800 ka mga residente gikan sa nagkaniyang mga dapit sa unang distrito sa Misamis Occidental ang nagapahimulo sa nagkalalaing serbisyo sa gobyerno atol sa Duterte Legacy Barangayanihan Serbisyo Caravan niadtong Abril 25 sa Misamis Occidental Police Provincial Office, PHQ Camp Major Lucas Naranjo, Lower Lamac, Oroqueta City. Gipadayag ni Misamis Occidental Police Provincial Director Police Colonel Anthony Placido nga ang nag-unang katuyuan o tumong sa Duterte Legacy mo ang pagpaabot sa katawhan ilabi na ni adtong anaa sa lagyong dapit sa tanang batakang serbisyo sa gobyerno nga gitawag og whole of nation approach. Dugang niini nga gi-integrate ang tanang batakang serbisyo sa munisipyo sa tibuok probinsya para sa mga benepisyaryo. Saysay niini ilang gihatag sa PNP ang ilang kampo isip venue sa Caravan aron ipakita nga bukas sila sa pagserbisyo sa publiko. Dugang pa ang programa usa ka one-stop shop alang sa mga serbisyo sa gobyerno, usa ka paagi aron ipakita taliwala sa mga pangangkon sa mga rebeldeng komunista kang gobyerno wala nagpakabana sa mga tao ilabi na sa mga huyang. Samtang si 10th Infantry Battalion Executive Officer Major Jeribil Punyo niingon nga ang mga local government units, ahensya o partners alang sa kalinaw nagkahiusa sa paghatod sa gikinahanglang serbisyo sa katawhan. Dugang niini nga ang Philippine Army uban ang mga stakeholders o uban pang ahensya sa lokal ug nasyonal nga gobyerno o NGOs andam mohatag og serbisyo nga gikinahanglan aron ipabati sa gobyerno nga importante ang tanan ug wala pasagdi. Ang misalmot sa maong kalihukan nga mga misamisnon nakapahimulo sa nagkalainlaing serbisyo, lakip ng libreng medical check-up, dental check-up, libreng tambal ug bitamina, libreng tuli, libreng eye check-up, distribution sa food packs, mobile library, pagpanghatag og snacks, loot bags ug ice cream, libreng tsinelas, libreng haircut, paghatag school supplies, libreng sidling sa langka, lubi ug utanon, libreng pagpatusok sa dunggan, libreng bakuna, 2x TID ug passport size, police clearance ug WCPD consultation, libre nga legal consultation. Ang ubang mga serbisyo naglakip sa alis kuto, pag-apod-apod sa face mask, konsultasyon sa PhilHealth sa membership, Department of Trade and Industry DTI, Department of Labor and Employment DOL ug Land Transportation Office LTO nga konsultasyon. Libreng pagproseso sa National ID gikan sa Philippine Statistics Authority PSA, paghatag og livestock sama sa kanding og native chicken, livelihood training og seminar, cookies making, mixed vegetables pickles, basic solar installation, tusino og longganisa making og welding sa Technical Education Skills Development Authority kun TISDA. Nasayran nga ang mandato sa gobyerno maong pagpaduol sa nagkalainlaing serbisyo ngadto sa mga misamisnon, pagtukod og lig-ong nga pakigtambayayong sa nagkalainlaing stakeholders, nasundong ahensya sa gobyerno, local government units ug komunidad pinagi sa paghatod sa gikinahanglang kaayo nga mga batakang social services. Neptali Batulidyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.